Fresh lumpia wrapped with lambing ba ang gipangita ninyo mga kapuso? Kung nasa kini atong sayran sa report ni Orchid Slapingkaw. Kung muagi ka sa ilang pwesto, murag madungog nimo ang tamis nga pangutana ni kao nakalab, dili lang kinigikan sa uyab, kundi gikan sa pinakalami nga fresh lumpia dinhi sa syudad. Perfect kaayo ang ngalan karong bulan sa gugma kay kada serve murag adunay libre nga pag-care. Ang katong uban mo katong maagi ra moingon na lab ni kao nakalab maana naman sila kato. Maana ko mata na sa kanila ma'am na okay ra gusto ka lab araw naman ako sila isa okay ra go sa pasalamat sa kanila ma'am na yun na nila ang gusto sa naman. Gibutyag ni Vincent Cabrera, 28 anyos, kinsa taga Barangay Kalunasan, Cebu City, kinsa tag-iya sa maong stall, inspired siya sa inahan, hinungdan nga iyang namugna ang maong konsepto. Gigamit usab niya ang motor kay mao'y available niya nga himuong stall. Ang ilang fresh lumpia, puno sa preskong gulay, humok nga wrapper, og sarsa nga tamis nga naay gamay nga aslom. Murag relasyon, balanse, og sakto ra kaayo. Dihang akong gipangutana kung lambing pud ba si Vincent sa iyang mga hinigugma? Depende ma'am kung depende sa tao sa siguro ma'am pero lambing sa ko ma'am. Bisan mga single, dili pud mag-uol kay pwede ra nimo pangutano ng imong kaugalingon ni kao nakalab. Self-love gihapon ang peg. Busa mga sugbuanon kung gusto mo kilig nga dili sakit sa bulsa, adto na sa ni kao nakalab, diin ang mataglumpia murag gugma nga giputos. Ako si Orchid Slapingkaw, Balitang Bisdak.